Og diara mga katiil kagabi mga katiil nag-flooring mi mga katiil sa to ang simbahan mga katiil kay kana mga katiil o kay baga ng isa so amo ang gitupong diya ang amo ang flooring kagabi mga katiil. Salamat kay mga katiil sa naghatag, shout out sa naghatag og 30,000 para pa tiles og mga katil dako nyo kayo ang para tiles ano sa taong simbahan mga katil. Medyo kulang itong 30,000 mga katil para lang sa tiles no, nakuhaan pa og kaya nga magasto gid ana mga katil sa siminto mga katil. 35 na ang flooring ana mga katil, 35 kasako nya kay among nahurot kagabi mga katil mga 20 pa kasako, so kulangan pa og 15 kasako para mahuman kay tunga pa amo ang na flooring ana mga katil no. Si katil o ning pala siya no, o tanawa na si katil, tindog na si katil o pala siya, taliwala sa to ang kabalatian mintras makaya pa mga katil, mutabang iko mga katil no. Kay basta buluhaton sa Ginoo mga katil, tungod kay maunay ato ang buhaton mga katil, basta mga buluhaton sa Ginoo ato yung basta makaya tabang ita mga katil para damurta nga makatigom og bahandi do sa langit mga katil. Muna mga katil si katil ning masa na pero isa diyang mabulit na iyang samad ron sa minasa mga katil. Medyo hinoktok na si katil o pasensya na naman si Pastor Jason naghukas mga katil no, kay nabasa na siya sa ulan mga katil kay sila tighakot sa tiyubig mga katil sa ato ang minasa no. Magali pasalamat mi kining ulan pod, medyo dul-dul ra grabe akong body mapala si katil hinoktok na tindog na kay ang samad ana nabulit na sa minasa, hapdos kayo utong na so si body na ko mga katilo grabe mo pala. So katong dili pa kay akong tiil sa diha katong nagtrabaho ko sa karsada mga katil, inana punta ko kusog mo masa mga katil, pero karon lahi na gid mga katil kay medyo bikil na gid sa tuang tiil mga katilo. Si katil naghinawak na mga katil pero hapdos sa kay ng tiila na kay nabulit na sa minasa ang samad ana mga katil. Magali kay ni ulan pod mga gabi mga katil, dul-dul ra gid ang hakoton sa tubig kay medyo distansya gid ang puso agi-agi na si katil murag engineer ay kumbadi grabe mo ukay si katil murag engineer. Siya ni mo ni Pastor Jason nga naghukas na siya mga katil kay nabasa iyang sanina mga katil kay sila tighakot sa tiyubig kay gaulan-ulan mo mga katil. Gipulihan pa ni no mga katil akong body kay medyo naluyahan to akong body kay siya ray nagukay na kanon na mga katil kay katulon na ka ay kaduha pa na namo nga masa mga katil, kana nga masa kay mumasa mig tag 5 kasako mga katil. Si katil si katil lagdako na ng tiil niya tabang gyapon na mga katil kay basta bulaton sa Ginoo mga katil, tabang kita mga katil para damorta makatigom og bahandi dito sa langit mga katil. Okay na mga katil ni abot pagid mo ang niabot na po na mo ang isa ka igsuon sa pagtuo mga katil nga taga baybay niabot po so napunan mi mga katil. Si katil igor siya tiginana kay si Dong Marjo ni mo finish na kay di naman kay takalingkod mga katil no, gumikan kay dikil na sa tumpaa mga katil. Kanang bagong abot mga katil gisabiyagan din tag minasa na mga katil.
king ang tiil katiil eh. So shout out sa usbon ako, shout out sa naghatag og 30 milyon, pero nangayo gyapon mi og suporta sa tanan ng mga kaigsuonan, sa pagtuo mga katiil, sa ganahan nga mutabang musuporta para mahumana og tiles kay medyo kulangan gina, di gina mahumana og tiles kay medyo dako gid ang tiles, kinahanglan daghan gid ang tiles nga kinahanglan na no kanang giploringan namo mga katil, mao sa nay i-tiles, pero bisag kana ray i-tiles sa mga katil, kulangan pa gid amo ang pangpalit og tiles no. Ana nga salamat kayo sa muhatag og dugang para mahumana og tiles kay nindot jining mo si katilo. Grabe go abig kalis niya eh. So nangaon nami before pag humana mo ato og minasa mga katil, nangaon mi kay medyo gutom na gid ana nga time mga katil. So lami kay namong sudan mga katil kay munggos daing gitunuan, ang isagulan og karning baboy. So lami kay among kaon na mga katil. So salamat kayo sa iyong pagtan-aw, palihog kog share, follow. God bless, bye bye.